Mga kamisor, mahing hapon, no? Live ta ni karon sa may poblasyon Taguluan, Misamis Oriental National Highway, mga kamisor. Dani sa may Suna 11 kay adunay usa ka nanay, mga kamisor, no, nga na side swipan, mga kamisor, sa usa ka motosiklo. Atong suwayan, mga kamisor, og kuha pod, mga kamisor, no, ang side sa nasampit, mga kamisor, pod nga involved sa maong insidente, mga kamisor. Ato ang suwayan, mga kamisor, pangutana kung unsa gyud ang nahitabo ani, mga kamisor. Ma'am, unsa yung plano ni? Ikaw na sa rescue si ma'am? Bukan ma'am, kasi naman isa ma'am na paano ko gaagir ako ba ako kung agian nga. Kasi involved ba ni nga motor? Nilakaw na rata. Ay katong nilakaw, mao to siyang involved? Oo. Okay, wala niya gikuan samad. Pero kaila to ninyo? Wala ko kaila, gaagir ako. Ay kamo ra ang concerned citizen nga nakita. Ato pero katong motor nga nilakaw na nilarga na, mao to siya? Wala nilakaw man. Nabuna na ba niyang ulo man? Gani, okay. Gani mo mga example mo tabok kunya ikaw ang ma-involve. Tumangon magid na nato. Pero nilakaw naman gud siya, ni pasutoy man gud siya. Asa plate number ato, sir? Wala plate number, ma'am. Sige, ikaw lang siya, ma'am. Kung sa regarding niya, tubagon amo. Ay, ikaw ba dito nimo? Dili kani naguban ni sa lens. Na mo sa lane. Pero ang kuan na to, ang katong nakaikogit kay nanay, sir. Sino ko sa nako? Ako sa stop. Dili mo sa muhunong dia. Nay ni ko daw. Pero nakaigo, sir, sa kay nanay. Atong isa. Ilakaw naman siya. Ang muhunong. Wala siya muhunong. Kamo may pagkasin ato kay kamo may authorized ko sa Taguluan. Adi involved mo gid siya sa nakaigo sa kay nanay. Nilakaw naman lagi siya. Wala na mag-appear na to. Asa man? Nanda sa ako sa bano may nag-congress. Ano yun kay mo justify lang ko nga kining lapses nila. Ay kisa ikaw ba ni nanay di ay? Siya isa. Ang kapit daw. Okay. Sa ako katong kadua wala siya maigo. Sa imo ha, wala siya naigo. Kato siyang isa nga nilarga na. Okay. May nakaigo. Mura mag ang dalan, mabigahan sa kliya ng dalan. So ang kuha na ni karon, inyo na ikuan sa i-turn over sa rescuers. Rescuers. Rescue man na siya na abaga. Ano siya pangalan, sir? Jemar, sir. Jemar? Tagas, ay asa mo padulong, sir, dahil? Sa Bukidnon, ma'am. Bukidnon pa mo? Yes, ma'am. Jemar. Ano to, sir? Jemar? Bicariate. Bicariate. Sige, sir. Salamat, sir. Ako lang wala din nabayas nila ko. Kapag din ang ginagawa, dili kita matihain. Ako din ang patuloyan niya. Isa tagporno sa bangsa yan. Yan ang sala. Yan ginagkatagon. Okay, ako gusto ginagawa. So, ang inyong ani karon nga, ang mga rescuers na lang ang magkuhan kay nanay? Wala din na. Manilarga naman tong driver. Magpulab ka. Wala man, dili man may magakuan, kay dili man may authority, sir, reporter man mi. Ayun, mga kamisor, no, so naanay mga nahitabo, mga kamisor, nga blaming ani mga driver po sa motor nang lakaw ng mga kamisor. Wala nila ato ba nga mga kamisor ang nahitabo kay ang ilang i-turn over sa otoridad. Kay tagadani man daw kuno mga kamisor niya kay nitabok man kuno si nanay. So sa may inyong ikasultihan ang mga kamisor kung sakto ba ang maong desisyon, mga kamisor, sa driver nga nang larga ra sila nga si nanay karon naara dani karon, mga kamisor, sa ato ang mga responders no dani sa Taguluan, mga kamisor. So ato pong tryan, mga kamisor, ginabi po karon nato ang mga rescuers, mga kamisor. Atong kuanan ang mga rescuers kung unsa ang ilahang kuan ani kay nanay, mga kamisor. Nay, unsa yung plano ni Manny karon? Nang lakaw naman tong mga driver sa motor. Kaya ang ilahang kuan pod nay sa ilahang side nga dili na sila mo tubag kay ang pagtabok man daw wala daw kuno nagtan-aw tinuod ba na? Tanaw mo ko ma'am, ni kusog iya pedagan. Patingala ko kay mga katubag ba ko ba?
Unya nang lakaw naman sila, ma'am. Saan man eh? Imo ang pamati. Asa may imong samad? Ulo naman. Sa imong ulo. Sa likod, may sa iyang right. Okay, ang bukol sa ulo. Nabugol sa ulo. Ano ka na po? Nakontak ma'am ang imong kapamilya? Wala sila din. Pero taga-Tagaluan ka, ma'am? Dili, taga-Jiki. Taga-Jiki ka? Baluban. Location. Baluban. Ma'am ha ka na bitadayin ha. Tapos na gamay. Nalabay ka, ma'am? Kung tabo di, ma'am? Murag na banggaan gito niya, hiligid ay ko ma'am. Katong taas nga motor, ang nakabangga sa imo. Oh, siya may una nilarga. Oo. Kay bukid nun pa man daw to sila kabadulong. Ana rin ko nga. Na dili ba nila kaubanan? Wala man sila pod ni tubag. Ingon sila nga ilan ang ihatag sa otoridad. Sa rescuers. Unang lakaw na sila. Tingala ko naman sila kay bukidan ba daw sila? Tingala ko pang burag nalakabay ko ma'am ba. Di. Nabunan eh. Dako yung bukol, ma'am. Ay, ma'am. Ano sa may imong kuha na ni karon, ma'am? Magpakuan ka sa ospital? Naka-picture ka ito nila? Na-picturean mo sila? Wala. Dari nga, naman ako nato. Naka-picture ka sa motor ka itong tagas? Kasi yung pangalan na eh. Violinda. Pili Dunay. Donaire. Taga Balubal. Asa dapit ka ganyan? Anak ko picture sa kwan motor driver tro. Itong taas? So yung plano ni mo ani? Imo isumbong sa atong kapulisan? Ano sa man? Blatter, Nang lakaw na mo sila. Yeah, raman mo. Magbabayad ng Bayad ang takitang bar. O nagsutoy-sutoy naman silang tanan. Wala na ako nakakuan sa ila kay. Pero nawala ko sa nanaaw. Ama ka dapit itabok. Lain nga side. Oo. Nga pagkabot sa tunga-tunga. Abot diya sa tunga. Diri na ko dapit sa daplin oh. Natingala ko kay nakakuan ko ba no. Nadunggan ako murag nabanggaan ko ba. Di nag-ana-ana ko tuyok ko kananaw ba. May na yung kasunod kong bae sa kuha. Yakong di ko tindog. Ma'am, auto ka tong babae. Tabang sa kuha. So dito sila kauban na tong lalaki. Ako rin ba kain o ko? Kaya nabunal mo nila ko. Nalabay ka nay? Taga Balubal. Ano dapit? Kagayan. Sa Cagayan? Oo. Cagayan. Nausa rin ka dani nay? Nagatukot sa palko. Ay, nagato ka si Balko? Oo. Nakabayaran? Nagkuhan lagi ko kay babalik lagi later sa kong anak lagi. Oo. Sa gawas sa kong anak ko ba. Sugo ko. Ako yung Ya kung ba na kagwas ko ganyan. Nasa ganin ba na? Kamera di ako nagamay. Bili ang ginako ko. Sa Balubal? Wala ko na Detalye ka na. Wala ko kita buk. Bari na. Dani ka mawagi sa menteryo? Oo. Nya nag-ana ko dito sa kung pamot. Nay basin nakay panawagan sa katong mga driver nga ning sutoy ra pod og lakaw. Panawagan ay basin naay mga kailan nila nga makita kay ato mapong i-post karon ang ato ang mga pictures. Nabukol gid siya. wala kay maintenance sa tambay. Na ano sa Losartan lang. Losartan. Pero mapadala ka ospital ka ranay? wala kong Google magkuhan dito sa kuwang. Kasi mga po. Bilay dad mo ako. 5 ma'am. 5 pa. Wala pa kagalaw sa sipal ko. Dito na ko gito. Ito patabok na ka dani. Mangmara na ka. Namara lagi ko. Muli na ka. Muli. Unsa man kana magpa-hospital ka? Magpa-hospital ka na dapat na kay kauban. Kung kaya ra nimo ikaw, pwede ra sa kamo mayatod pero dili ka, pwede ka na mayatod sa inyo. Sakit yung Huwag nabukol. ka nila mong burot. Nakuyapan ka wala. Wala na paano ko ang pananaw. No, nag-block out. Nagtulog ako ng pananaw. Pagkakuha nila dam. Pagkakuha ni katong babae sa iya, unsay Nagtindog na to. siya? Wala, natindog na siya. Gipasakayan siya babaong niya. Nakita man mo nila nga padulong na ilan lang gipanawag sa bao. Yan na pa tong mga driver sa motor katong mga lalaki. Ang isa ra mo na pangayuan o kuan, kauban daw to sila, nagsunod sila.
Pero ang isa katong nakabangga gid kinanay. Aso kaon. Wala na. Dili. Ito man yung tanoan. Pagpanawagan na lang. Yun na, pagpanawagan na lang kuan, patabang ka. Itong mga driver sa motor. Oo. Katong taas nga motor gyud ang nakaigo sa imo. Katong una ka siya to ba? Okay, pero Sa ano ko siya. imong tambal kay nabukol ra ba imong ulo ka ha? Asa ba yang line findings, ma'am? Kuan naman sa kanang na naman siya mga samad-samad. Aman police. Ay sir. Inaban ma'am. Yes sir, unya ang mga driver sa motor kay ni lakaw no. Aman. Ni sutoy na sila. Latod ni. Motor nga ka ng habalabal. Dili sir, single nga motor nga padulong to sila bukid nun. Taas sir ba? Abo. Oo sir. Ipakita sa iyang picture, Jam. Na picture ang kauban sir. Janapod karon mga kamisyo ang ato ang kapulisan dami sa area. Ang taon na mga pila na kami minuto. Mga 5 to 10 minutes sir. From ay gisugad ka ganina nga nilakaw sila. Ni biya ara na. Ori plate number ba po na pangalan ting isa si Jamor. So karon mga kami sir, ilan lang ipangutan na si nanay kung sa ilang plano, sa plano ni nanay kung magpahatod ba sa ospital o kung magpahatod na lang sa ilahang balay mga kamisor kay ang involved sa mga insidente magud mga kamisor sutoy na mga kamisor ug padagan sa ilahang mga motor. Actually mga kamisor, isa man ay nakaigo, isa ra may nakaigo kay nanay pero ang magkauban maguto silang duha may gani na concerned citizen nga babae nga motorista yapon mga kamisor nga maoy nitabang kay nanay padindog. Nadi ang pangalan nanay sir, Violinda. So tangi lang yung mga kamisor ato lang hatod ang update karon mga kamisor kung sa ang lakang pud ani sa ato ang kwerpo sa kapulisan. Human lagi nga ning biya naman no ang mga driver sa motorsiklo nga involved sa maong insidente.